Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa bukid. Kay unsa man ang imong nadiskubrihan sa dapit ni inti ka mapuniti? Kuan. Wa. Pero nakitaan ba ninyo ang kahoy nga naglingkit? Oo ma, nakitaan. Og makapahibong kaayo. Ngano man? Dito sa kakahuyan. Kusog ang linog. Pero dinhis gawa sa kakahuyan. Way linog. Unsa? Nakabantay ka ba nga naglinog din hima? Gabi eh. Oh. Wa. Naglinog gabi dito sa kakahuyan ma. Og kahibulungan kaayo. Apa dinhis sa gawas. Wa. Uy, ngano man ka to? Ma, sigurado gyud ka nga uwa ka makabantay linog? Wa lagi. Unsam gyud ka kung matanga sa tao man no? Oh, Nikay. Nak, wa gyud ko'y ikatubag anang imo mga pangutana. Ikaw ra gyud ang makasubay, anak. Abi ni mo ma. Sukad lang nga mapunitinin akong itlog nga dili mabuak. Daghan ako badunggan. Ug daghan na sa kog matag-anan. Oh, kun mauna, husto gyud ay tatay andoy nimo. Nga doon na kay gahom sa pagpanambal ni Kay. Mao sa di ako nakita ma. Ni Kay, Ug di apa ma. unsa man na? Makita na akong kadautan sa tao kun ako sing hikapon ma. Oh, unsa? Og nahibaw na ko. Kung kinsa ang rapist dinhi sa atong dapit ma. Unsa? Busa. Kinahanglan nga mag-amping ka ma. Dili ka mo salig di bisan kinsa. Labi na ko na laki. Oh, wa kay angay kabalak anak ko. Ni Kay, tungod kay tiguang nako. Ma, dili na to matagan ang dagan sa utok sa rapist ma. Oh, ni Kay. Kuyab sa si Ilmo na. Siyam kay aktibo kayo nga nagtapok sa mga tao nga mangita sa rapist. Tata! Hoy! Tata! Tignan mo, upo-upo man taong ka diha, ha? Nababunan lang yung tiga sa ungko mo madugay ba? Wala. Mabunal lang yun. Sorry, Kumo sorry. may ibunal. Sorry la. Ha? Unsa na may balita dito lungsod? Ha? Unsa Aw. na balita dito? Si Ilmo mo'y nangu sa pagpangita sa rapist nila. Buja? Buja? Kinsa may ginudahan nila? Aw doon naman yun na suspect ba? Wa pala suspect. Wa pa sila suspect. Pero kami si Kay, doon na suspect. Unsa? O kinsa man kuno inyong suspect? Ngayon mo ba ko ni mong sortehan? Ala, Lula, nakalimot na. May rasag nakalimot ka, Lula. Tiguwag na mo ka. Diyan, nakadungog ko ato. May rasag nakalimot ka. Oh. Di lang kumusulti, di lang ako ibalik ang mong itong istorya na mong ni Kay. Kay Marites, rabang kang dako. Di ka masaligan. Di ka masaligan og sikreto maong paghilom lang diya kay tiguwag na ka. Imo tao kong lola toto na nalimot ka naon sa magkawa mangkasalig na ako. Wa jud ko salig nimo. Wa Na, gyud. ikaw ba magsupak-supak na lagi ka na ako karon? Anang. Magsinusog ko kay ako giliding man na ni. Oh, gopo, leading man. Oh, diba? Nakita may mong leading-leading na ron kung leading man ka. Sini Kay? Oh! Kay! Dugay na abot ng dukol, dugay sa mga reaksyon mo ka, ha? Karaho kang dako. Lula sa bay. Ano sige magagpanungkol ay? Ha? Mahulog pa na gini akong hubon, Lula. Sige na magpanungkol ako. Ha? Yung kalaki ni mo.
Anong imong giundok lo Lola? Ha? Ayaw pagreklamo kay lula ko nimo. Sige na, sulti na. Unsay inyuhang suspect nga rapist. Dali, lingkod. Kaya magstorya ta. Dali. Karaho ba yan nimo? Hindi halay, di ka. Oo, nalingkod na ko. Ang among nadudahan nga suspect, Lola. Bugda ko kung makagukod ka! Ay! Ayaw ko kidagandagan! Hay! Tata! Hay! Kinsa lagi mong suspect! O di pagkarahong na ko ay... Tata! Sultihin na lang ko ni Kay kung kinsa mong gidudahan nga mo iripis ining atong dapit. Ma, wa pa may ebidensya. Pero, nakasiguro kong siya gyud. Kinsa man lagi. Kinsa man. Ma, mas makaayo ni mo nga dili ka mahibaw. Ang importante nga, likayan ni mo ang mga lalaki nga kaila ni mo. O dili kaila. Aha. Nagtakuban sa pagkakarnero ang rapist, ma. Oh, unsa? Oh, Daan pagyog ko. Ngani ka ni kay. Tay Andoy? Nganong ipauli maka? Unsa man? Wa na kikaon sa dapit nga imong gitaguan? Andoy, ayaw sultihig sama anas ni Kay. O nganong dili man? Ako ang ikontrahan sa mga tao nga imong gitalikdan ni kay. Tay, dili makaayo nga manambal ko ining dapita. Gawas pa, dili ko ganahan ng gahuma. Pero may gahom ka sa pagpanambal. Imo ba nang ihikaw sa mga nagkinahanglan sa imong tabang, ha? Tay, Kinahanglan nga imong ibutang si muna una nga makatambal ka. Ako na kining muhangyo ni mo di panambal taon di kay. dili tay. Ay, yabag ka mga... Hala, layas! Layas na! Andoy! Ayaw ka bala ka, tay. May anhilang ko oron kuhaon ako akong mga butang. Oo, nga nung magagbutang. Ako man ang pinalit. Oy, usay mo pinalit, Andoy, ha? Ako nang pinalit ang mga gamit ni Nikay. Busa, iyan ang madabisan asa siya. Ha! Panuway! Sige ma, pag-ayo-ayo din eh. Og tay, ayaw lang yun na pasakitis mama ha. Kay kung imo gani siyang pasakitan, mubalik yun ang imong kurikong. Unsa? Bisan gamay. Huwag yun ay basta kay Andoy na ako ngayong anak. Pero milangit ko niyang pasakitan. Oh, dili sab ko makabasol niya. Kay dili magit siyang tinuod na kong amahan. Pikay! Oh, naunsa Ikay! mas toto. Nagdagan man paingon din eh. To! Oh, Migay, kumusta man imo pagsusi din sa barangay hall, ha? si Ilmo. Si Ilmo! Nga naman si Elmo. May gibuhat mo siyang daotan? Wa sa noon. Siya ang nanguso pagpangitas kriminal. Pero, siya ang rapist o kriminal to. Ano siya may nangus mga tao? Ingon bitaw ko. Klaro kayo. Ngayon di siya dudahan ba? Tasan ka? Husto ka. Tasan ka? Ano kadam kagbag? Mulayas na ko sa amo to. Uy, formal yun na mong paglayas. Oh, Where going man? uwa pa ko mahibaw. Wat ako. Nga naman. Magwa kong bag. Muban kong layas mo. Unsa? Samok kayo ng dapita eh. Samok na kita ining puyan ni dapita. May pagmuban kong layas ni kay. Aha! Ah. Sakpan na ka. Ah. Dakpan na ka, ha? Sulti na. Kinsa ang inyong suspect. Ginawa una, Igi. Ginawa una. Ikaw ba? Sige. Ay, kugululoy. Ginawa na. Ay, bugal-bugal eh. Kaya tingalig mo kading ka. Hilom diha. Hilom ha. Gidagandagan pa ko di mo, karo dakpa naman ka. Sulti na, kinsa inyong suspect. Wa ko ni mo madakpilo lay. Oh, Nabtan ko ni mo nga namilo.
Uy, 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 uy. Unsa man ay magibuhat? Nganong namilo man ka? Mulayas ko, Lola. Diyos ka. Mulayas ko, mulang yaw kog laing dapit. Unsa? Busa, ikaw, padayon sa imong pamarang din eh. Kimulargan ako. Oo, asa makuno ka mulargang amawa ka? Basta kay mularga ko! Dili ka makalakaw ha? Kakon mulakaw ka, barangon ta ka. Unsa? Hain naman si Toto. Nikay, Almo? may kinasugatan ta ka din eh. Oh, nagdakag bag? Oo. Nikay, nga nang mura man kag nahadlok nako. Kuan. Higala man ta ni kay, di ba? Nga nang mahadlok man ka nako, ha? Tungod kinakailan ako nimo. Kung unsa ka, Elmo. Unsa? Kay unsa man day ko, Nikay. Ikaw ang rapist o killer nga may patay nagduha ka babae ni ining among dapit. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!